makahahadlok, makalilisang ang pananawon nga gihatag kanato diha na unya sa pag-abot sa pagtapos sa panahon. Adunay dakong gutom nga maabot sa kayutaan. Adunay hulaw. Adunay pagtaas sa tubig, baha. Adunay gira. Ang mga bituon, mga hulog, daw sama ba nga nagsiga sa kalayong asupre. Ang mga planeta dili na muagi sa ilang naandan nga agianan. Unsa may kapuslanan sa kinabuhi? Kuno galing mga puura ang tanan. Sagad mga igsuon kini ang mga larawan o paghulagway sa uban nga mga sekta. Apan kanato nga mga Katoliko, unsa may gitudlo pamatuod ni Kristo sa maabot sa pagtapos sa panahon. Dili nato masabtan ang umaabot kung dili nato susihon ang sinugdanan. Una, diha sa balasahon sa Henesis, sa ikapitong adlaw, nagtanaw ang Ginoo sa iyang kabuhatan ug nalipay siya. Maayo ang tanan nga iyang gibuhat. Sa pagbuhat niya sa tao, gibuhat niya ang tao sama gayud sa iyang dagway. Adunay kagawasan. Ug ang maong kagawasan, gipili sa tao ang pagbuhat sa pagsupak ug dili pagsalig sa Dios. Mao nga misulod ang sala ug ang kamatayon. Asa gikan ang sala ug kamatayon? Dili gikan sa Ginoo. Tungod kay ang kagawasan ra mao iya gihatag ngadto sa tao. Ang kasakit, problema, pagduha-duha mao ang atong pamantasan. Ang wala pagsalig sa kabubuton sa Ginoo. So, ang mga kasakit, ang tanan, nga ngilngig, dili gikan sa Dios, ug walay labot sa plano sa Dios. Kundili, nagikan sa binuhatan, sa pagpili sa tao, sa iyang pagkagawas nun, pagbatok sa kabubuton sa Dios. Sa mga karaan, ang Ginoong Diyos nagpadala sa iyang mga propeta, mga hari, mga pari, aron pagpahinumdum sa mga tao sa ilang mga sala. Nga gikinahanglan maghinulsol sila, mobiya sa naandan nga pagpakasala. Og sa sakto nga panahon, bipili ang Ginoo. For God so loved the world, He gave His only Son. Ug busa mga igsuon, dinhi sa iyang anak nga gihatag niya sa kalibutan, gibag-o sa iyang anak ang tanan nga mga kalapasan sa katawhan. Gipulihan og bag-o ang daang Adan nagmasupilon, gihatagan kitag bag-ong Adan nagmasinugtanon. Og nagmasinugtanon siya hangtod ra ba sa iyang kamatayon, og sa iyang kamatayon sa krus.
Kaniadto nagpuyo kita sa kangiob sa kangitgit sa kinabuhi. Apan niining panahon nga gipili sa Dios, giawag kita nga magpuyo sa kinabuhi diha sa kahayag. Ug ang pagkabanhaw ni Hesus gikinahanglan nga ipakuyanap sa tibuok kalibutan, sugod sa Jerusalem. Isangyaw ang maayong balita. Ipamatuod ang tinuod nga pagkabanhaw ni Hesus. Kaya ang pagkabanhaw ni Hesus mauman ang kadaugan gikan sa sala ug kamatayon. Ug busa mga igsuon, dili lang ta recipient sa kaluwasan. We also have the responsibility, the obligation to preach the resurrection of Jesus. Asa sugod, diha sa atong mga panimalay. Gikinahanglan itudlo nato sa mga kabataan kining pagkabanhaw ni Hesus, aron nga sila makaila o Ginoo, ug aron sila makatagamtam usab sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Una natong pagsangyaw kanila, mao ang pagdala kanila ngadto sa mga sakramento. Bunyag, konperma, kaganina na ay konperma, pagpangumpisan, pagpangalawat sa santos nga misa, anointing of the sick, marriage, ordination. Kini nga mga sakramento, mga igsuon, mao kini ang atong timaan nga kita nga nagdawat sa Dios nga makagagahom sa tanan, iyang giluwas. Wa lang luwasa, gihimo pagyutang mga anak sa Dios. Unya pagkahuman, sa pagtapos na sa kalibutan, daw sama ba nga wala lang? Mga sunog ang tanan? Mga matay ang daghan? Dili ka na mao ang gitudlo ni Hesus kanato. Ang gitudlo ni Hesus kanato, mga igsuon, mao nga sa atong pagpamatuod sa tinuod nga pagkabanhaw ni Kristo Hesus, Jesus build His kingdom. O gusto ni Hesus nga ang tanan nga iyang mga tinun-an mupanday usab sa maong ginghariang Dios nun. Aron sa iyang mga pulong, iya kitang gipasaligan, dili kita mga matay. Busa mga igsuon sa first reading, nakita nato nga bisan paggipriso ang mga tinun-an ni Kristo nga nagsangyaw sa maong pagkabanhaw niya, no? Wala sila malipay nga gibuy-an ra sila. Wala. Kundi nalipay sila tungod kay makasangyaw pagyud sila. Muna ang ilang kalipay. Nga dili sila magsapayan, prisuhon, lutuson, kundi ang ilang kalipay mao ipadayon nila ang pagsangyaw sa nabanhaw nga Hesus hangtod sa tibuok kalibutan. Og dinhi sa second reading sa Revelation, unsay giingon? Upat ka anghel nagsinggit sa himaya sa Dios. Ug ang tanan nga mga binuhat sa Dios nagsinggit sa iyang kagahuman. Oh, tanang binuhat, tanan nagsinggit sa iyang gahom. Unsa man ang binuhat sa Ginoo? Makita, dili makita. Ang kakahuyan nagsinggit sa himaya sa Dios. Ang mga kahayupan ibabaw sa yuta, ang kahayupan ilawom sa dagat. Tanan nga iyang binuhat nagsinggit sa kaayo sa Dios. Ug busa mga igsoon, kini mao ang matuod nga hulagway nga gipakita
sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kita mutuo, musalig, ug magmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Ug dugay na nga gipakita kanato ang dagway kun ugaling kita mupili hangtod karon bisan pa og dunay nabanhaw gikan sa mga minatay og dili gyapon kita mutuo og magpabilin gyapon kita sa atong pagpakasala. Ang dagway sa kangilngig sa kamatayon. Ang dagway nga makahadlok, makalilisang. Busa mga igsuon, samtang dili pa moabot ang pagtapos sa panahon, asa man kita mudapig. Kagahumang Dios nun, kagahumang yawanon ang pagtuman sa kabubuton sa Dios o ang pagsukol sa kabubuton sa Dios. Bisan og dili kita hingpit, pero kung ugaling kita mupili sa kagahumang Dios nun, ang Ginoong Dios maoy magpagahum kanato aron niining lumba sa kinabuhi, makaabot kita sa atong dag-anan ug purong-purungan kita niya sa mga dahon sa kinabuhi. Now, magpili ta, mga anak. Ano? Asa man ta? Magmapaubsanon ta ug mutuman sa kabubuton sa tong ginikanan? Umusukol ta sa atong mga ginikanan? Og moingon tag, ayaw ra gud ko ninyo pagbuti. Dako nako, hingkod nako. Ako ning kinabuhi. Magbantay ka. Kay dili na something new diha nimo. Karaan na. Panahon pa na ni iba. Panahon pa na ni Adan. Or moingon ka, si mama pod dili maminaw bisag sayop siya. Pero kay ginikanan ako siya, magpabili na akong pagrespeto niya. Maghilom na lang ko ug magampo base na lang ug makita ni mama ang iyang kasaypanan. You see, abi ninyo mga igsoon ha, mga batanon, wala rabay balaod nga gisunod ang mga ginikanan nga mamahimo silang guilty sa mga balaod. Wala. Kay wa may balaod sa ginikanan ngadto sa mga anak. No? Kinsay naay guilt tungod kay naay balaod ang mga anak. Fourth commandment, remember? Honor your father and your mother. Og bingon pa yun si Kristo. Bisan pa og giango-ango ang inyong amahan, ayaw gayod ninyo siya pagtawgag buang-buang. Kay muatubang gyud ka sa labawng maghuhukom ug hukman ang imong mga binuhatan. See? Og mamatay ka. Mamatay ka nga dili independent. Absolute independent. Dili. Kay ini kamatay nimo, dunay mulayong nimo. Kung mamatay ka, dunay magampo para nimo. So, no man is an island. No man stands alone. Huh? Kana mo hinumdumi. Busa, bisan todo, aduna na kay kaugalingong kinabuhi, aduna na kay kaugalingong desisyon sa imong kinabuhi, hinautunta nga kanang imong pagkagawas nun. Mao ang imong kahigayunan sa pagpili sa kabubuton sa Dios. Og dili maghimo kanimo nga mangtas, dili maghimo kanimong animal, dili maghimo kanimong uwagan. Oh? Dining kinabuhi, adunay dakong gera. Og ang gera mga igsuon, na, kung di na nakapuggan ng gera sa Ukraine, mahimo na ng World War III. Unya, lisod na raba karon ang gira. May man tong gira sa mga kakaraanan. Kaya ugano man, tagsara may buto. No? Tong dagko kayo nila nga, tag-as og baril, butangan og
Saya nga na, gunpowder, ila pa ng iduslok og maayo, butangan og bulitas, buto, bang, isa. Suksok na pod, butang, bang, tagsara. Karon mga iso ng mga gira, wa na. Grabe karapid. Karatatat. Oh. Unya na pag yung nuclear bomb. Unya doon na pag yung biological weapons. Unya na pag yung nerve agents. Dito ra sa butuan, mubuto. O gunya tapos, pag ang hangin ganing pabor padong ampayon, apil ta tag-ampayon. Mga matay. Oh? Kana nga mga hulagway, mga igsuod, mao kana ang hulagway sa atong mga sala. O ang kanang kasamok, wala na magikan ni bisan asa. Nagikan na sa sulod sa matag usa ka nato. Tungod kay ang dakong gira mga igsuon, ang dakong gira naa sa sulod, wala sa gawas. Ug tudluan unta nato ang mga kabataan nga mupahigayon sa ilang mga gira. Gira sa kalawayan, gira sa pagpamakak, gira sa pagsukol, gira sa pagkawalay batasan, oh? Gira sa corruption, kanan yung nakita ng mga corrupt ng mga politicians, asa man na magsugod? Naan nagsugod na gira diri. Papaliton ta og bugas atong mama, ang sobra di na iuli. Unya mga mama pod nga gadasara, no? Di pod mangitag asa mang suklian ni dong. Dili tudluan ang mga bata to become accountable and responsible. No? Asa magsugod, naa sa tong kaugalingon. No? What we see outside is just but a reflection of what's going on inside. Kanang kabastusan bitaw sa Facebook, YouTube, cellphone niya. Oh. Ang tinuod nga gira wala sa cellphone. Ang tinuod nga gira naa sa tao nga nagamit sa cellphone. Kaya gano, mas nibdapig pa siya sa iyang pagkagawas nun sa mga butang yawanon kaysa mga butang Dios nun. Igol na nag-feed sa tuah. Ni suporta sa itong gusto. Kay kinsa gi primary nga nakagusto, ako sa kong kaugalingon. Ug ang dakong gira, wala sa gawas. Ang dakong gira, naa sa sulod. Apan dili ta mahadlok. Kayo gano man, ang atong dakong gira, gifight na. Natapos na ang gira nga dako. Ug ang gira nga dako, gitapos na ni Kristo dito sa iyang paglansang sa krus. In His obedience, girestore sa Ginoo ang dignity sa tao. Karon lang ang mga panahon, nagtawag si Kristo kanato, join me. I will justify everything that I told you. Every truth, maimo ug maangkon nimo. Busa mga igsuon, di na ta angay nga malisag pa. Di na ta maangay nga mahadlok pa. O kung masunog manggani ang kalibutan, tungod kay daghan kanato ang mipili sa kagahumang yawanon, inakog bakakon, nag-ingon ang Ginoo sa iyang ikaduhang pagbalik, ang tanan niyang mga kaaway, himuon niyang tumbanan sa iyang mga tiil. Okay? Doon ay showdown sa panag-away sa yawa o sa Ginoo. Karong eleksyon. Bantayan ninyo na. Sa eleksyon ha? Oh, makita nimo ang dakong away. Dili na away between politicians. Dili. Dili na away between parties. Dili. Unsa man ang away? Away na between good and evil. Okay? Asa man kadapig? Sa Dios nung pagkinabuhi masaligon, matinumanon sa kabubuton sa Dios, or sa imong pagkawalay salig, o ikaw magbuhat
sa daotang mga binuhatan. Ang gira karon mga igsuon nga pinakagrabe, dili gira sa armas. Dili gira sa biological weapons, sa nerve agents, dili gira sa nuclear bomb. Gamay ra na. Ang pinakadakong gira, way armasay. Ang imong gira sa kabubuton. O ang maong gira, showdown karong May 9. Okay? Kinsa tong mahadlokon sa kinabuhi, o kinsa tong musalig sa kagahuman sa kwarta, gitintal sa yawanong mga buhat. O kinsa tong dili magbaligya, o dili magpalista, magpapalit, o dili mupalit sa boto sa eleksyon, between good and evil. Tanaw na to. Ha? Kung kita sa tong kaugalingon, gusto gyud ta niya tong gingharian nga gisaad ni Kristo kanato, magsakripisyo ta. Padir, konkreto na maguni ang pagtuo sa atong Ginoo, mura magdili kayo konkreto, di nato masinati, di nato klaro. Nanay isa kalibo padir, imo pa ng talikdan, makapalit na kagbugas. Tinuod ba yan? Kaya nga naman, wala may bulok ng yawa, bright magyong yawa. Doon nagyod siya kaugalingong hinungdan. Maman bitaw nga nailad niya si Ibag si Adan. Di ba? Munang ayaw pagsaligi ang imong desisyon. Unsa imong buhaton? Pag-ampo. Kahibalo man jud ka, dili maayo ang pagdawat. O pag-ampo sa Espiritu Santo, nga ligunon ka, nga bisan pag naana ang libo-libo, pero moingon ka, I should not sell my vote. Okay? Uy, mga tagampay yun. Gusto mong magpabiling lisod? Bahaonon ang atong lugar? Daghay kawat sa gobyerno? Daghay mangayo sa inyong tindahan, NPA o military? Hala, ibaligya imong boto. Ug ang kalisod sa atong kinabuhi, wala na magikan sa Dios. Nagikan sa atong mga choices. Sa atong mga desisyon. Okay? Hinaut unta nga mopanday ta sa mong gingharian ni Kristo, no? O gipanday ni Kristo ang iyang gingharian diha mismo sa imong sulod sa galamhan. O ginaut unta nga makadaog ka. Pinaagi sa imong pag-ampo o pinaagi sa imong pagsakripisyo. No? Nagingon sa Ebanghelyo, sunod kanako. See? Jesus asked Peter, Simon, gigugma mo ba ako? O Lord, gigugma ta ka. Nagsaligsi siyang kaugalingon, nga kahibalo, nga na, siya, nahigugma kang Kristo. Simon, gigugma mo ba ako? O Lord, gigugma ta ka. Unya, katuluman siyang pangutan, no? Unsa may katulon niyang tubag? Nahibalo ka. Okay, di rin na ang shift. Gikan sa iyang kinaugalingnong katakos sa paggigugmas Ginoo, ngadto sa kahibalo, mahitungod sa Ginoong kahibalo, mahitungod kaniya. Di ba? Kahibalo ka, Lord, gihigugma ta ka. Taga ilang gugkog panahon, ngay pamatuod na ko ang akong paghigugman nimo. Sure man ko, kaila ka na ko. Wa may laing na kaila. Bisan agani ako sa kong kaugalingon, wa ko kaila. No? Ikaw rin nakaila na ko, Lord. O sa akong pag-recognize kanimo, sa akong pagsalig kanimo, hinaot unta, Lord, nakahibalo ka, giunsa ta ka paghigugma. O sa isulti niya, sunod ka nako. Take up your cross. Sakripisyo,
walay mosunod sa kang Kristo nga dili magsakripisyo. For example, gutom ka, mas naay gigutom, og moingon ka, tungaon ako akong pagkaon para makakaon pod siya. Kana sakripisyo. Okay? Imong ginikanan, bisag wa magatiman sa imuhang gusto nga makaeskwela ka og college. Pero wa ka magdumot sa imong ginikanan nga sa ilang katigulangon ug hapit na sila mga matay, imo pagyapong gialimahan o giatiman, imong gipahospital. O, kada sakripisyo. Okay? O kung bayot ka, o tumboy, tungod kay papa nimo bayot, lolo nimo bayot, kaliwat jud nimo mga bayot. Unya nahigugma ka sa kapwa nimo lalaki. Unya gusto ka nga motuman sa kabubuton sa Ginoo. Di mo ingon gyud ka sa imong kaugalingon, magpugong ko, magsakripisyo ko. Di ko magtagbaw sa akong tawhanon nga kaulag. Okay raman, mahigugma ka sa kapwa nimo, hala ihatag ang tanan. Parang malipay siya kay nahigugma man ka. Di ba? Pero minus sa gipangayo sa Ginoo, ayaw pagtagbaw sa kalipay nining kalibutan kay lumalabay lamang. Nagsakripisyo ka, makaambit ka sa kinabuhing way katapusan. Okay? Pero kung nasakit ka, Padre, grabe yun ako sakripisyo sa akong sakit nga gonorrhea, herpes, AIDS. Ha? Dawgay na kayo ng sakripisyuhan ako, Padre. Uy, what ko maayo? Ingnon kas pare, di na sakripisyo dong. Bulikat nang dako. Kaya nga naman, nagtagbaw na kasi mong kauwag. Bisan kinsa na lang. Bulikat nang dako dong. Di nagikan sa Ginoo. Gikan na sa imong sayop nga desisyon. Okay? Pero lagi kay pare man, di bigo na lang po ng pare nga sa sige. Magsantalan ako nimo, pero imo yung paningkamutan nga dili na ka magpakasala pagkausap. Oy, kung masunod kag mapili ka sa Ginoo, dili na hayahay. Aduna gayoy pagsakripisyo. Okay? Noon sa manis Father, uy, mo pay late, mo pay dugay mo man. Hinaot unta, nga matagamtam nato mga igsuon, ang ginghari ang Dios nun, karong umaabot nga eleksyon. Don't sell your votes. O katong magbaligya silang boto, magpabilin sa lingkuranan. Ang katong magdesisyon nga dili na sila mobaligya sa ilang mga boto, palihog ko og tindog. Palihog manindog ang katong dili mobaligya boto. Uy, salamat mga taga-ampayon. Sinugdan na siguro ni sa kabag-uhan o sa paglambo sa ato ang barangay Ampayon o sa atong syudad. Idukod yung ulo. Langitong Amahan, ipadalangin mong balang Espiritu Santo, aron pagligon nining katawhan sa Ampayon, nga makapili unta sila og katarong kaysa daotan. Liguna ang ilang pagtug pagsalig kanimo, o ginaot unta, nga imo kini silang hatagan sa mga pamatuod, nga bisan sa ilang mga kalisod anaa ka, sa ilang mga problema anaa ka kanunay, og andam ka nga muluwas pag-usab, nga bisan og ipatay ka, apan karon nagpabilin kang buhi. O ginaot unta, magpakabuhi ka diha sa among mga galamhan o kasing-kasing, aron nga maglipay kami diha sa among pagpamatuod sa among pagtuo o pagbuhat o katarong. Uban sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria, ni San Isidro, Vicente, Ignacio, Roque, kining tanan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manlingkod. Yapilo